So hi guys, mayong adlaw day natong tanan. So for today's video guys, is mauna din akong promise sa inyo nga magbuhat kog homemade ginamos na complete measurement na. Ug ang first day natong homemade ginamos nga video guys is naka 2 million views na siya. Maunang days time ako na i-share sa inyo ug giunsa na ako pagbuhat ang ako ang homemade ginamos nga dili jud kay siya ingon nga parat. Ug mauna din akong gibuhat nga ginamos guys. So bali 1 month na ni siya gikan pagbuhat. So mouse na kay siya ug humot na kayo siya. Ug lami na kay siya isud-an og ituslo sa saging or balanghoy man. Kay ang nakanindot manggod pag magbuhat kag imong kaugalingong ginamos is sure jud ka nga limpyo siya. O karon na pagkabuhatan ako guys is ako siyang sagulan og luya ug ahos kay para humot ang ato ang ginamos. Dayon ang luya ako lang nang gikudkod then ang ahos ako lang nang gi-slice. Pero depende ra sad na sa inyo guys, pwede ra sad na ninyo slice yung luya, pwede ra sad na ninyo kudkuron. O kada ding luya ug ang kuan guys, ahos is optional ra sad na, pwede na ninyo butangan, pwede sa dili ra. Og dili mo gusto nga butangan og luya ug ahos, so na ako'y video nga lain nga original ginamos ra siya nga wala siya laing sagol maskin unsa. Pero sa next video pa nato ma-upload guys pag human nato upload ani nga video. O karon day guys is nag-gloves ko kay para wala na tay issue o para wala nay bash nga mahitabo. O ginana day kadagko ang bulinaw nga akong gigamit guys. O depende ra sa naa sa inyo ug unsa nga bulinaw inyong gamiton. Pwede gagmay nga bulinaw, pwede po dagko nga bulinaw. So first na akong gibuhatan na guys is gihugasan ako kung bulinaw og pure tubig ra. Then sunod akong gibuhat guys is gihugasan na sad nako na tubig ug asin na sad. Og duha ka kutsara nga asin ang akong gibutang sa tubig ana guys kay akong gihugasan ang ako ang bulinaw ug kaduha ka bises. Kay ang uban man gud magbuhat og ginamos guys is tubig sa dagat ang ilang ihugas. Pero kay wa man mi dagat diri ug layo man ang dagat sa moa, mao nang asin akong gigamit panghugas ako ang bulinaw. Og sa kidang hugas guys, mao na ako na po na siyang gigamitan og suka ug tubig na sad. Og ang gigamit din ako nga suka na guys kay organic suka sa lubi nga walay tungog. Og ang measurement tay sa tong suka guys is duha ka 3/4 cup nga suka. Dayon kaduha nako siya hugasan og suka. Og ang pinaka purpose jud sa suka guys ngano maghugas tag suka kay para dali siya mo mouse ang ginamos. Og aside sa dali siya mo mouse guys is malimpyo jud pug maayo ang atong bulinaw nga atong himuon og ginamos. Kay ang mga dugo-dugo sa isda nga bulinaw ug ang anghit is mawala jud siya sa suka. Una kailangan hugasan natong maayo ang ato ang isda or ang ato ang bulinaw kay para limpyo jud kaayo ang ato ang ginamos. Ug pagkahuman nato hugas sa ato ang bulinaw guys, kay patuluon nato na siya og tunga sa adlaw kay para jud sure ang tubig makatulo jud siya maayo. Kay kung inyo na siyang gamuson nga naapay mga tubig nga wala pa jud katulo ang tubig sa isda, mo na hinungdan nganong mabaho inyong ginamos. Mo na patuluan siya maayo usa na siya timplahi kung makita na ninyo nga ang isda is wa na jud siya tubig nga nagtulo. O kailangan sad guys ang sudlanan sa atong ginamos is kailangan sad nato siya paugahon. Ug mao ni ako measurement sa akong ginamos guys, so tulo ka 3 cups sa bulinaw. Dayon ang iyang asin kay 1/2 cup. Pero guys sa pagbutang niyo sa asin, ayaw na ninyo isunson ang inyong asin pagbutang or ayaw niyo bugduha ang inyong 1/2 cup nga asin. Kay once madaghan ninyo or malapas ninyo sa pagsukod niyong asin, for sure nga parat gyud na siya. Ug dapat ang gamiton ninyo nga asin guys is katong rock salt. Kay ang asin man gud nga rock salt guys is dili jud siya ingon nga parat jud siya, dili para sa ubang asin nga iodized. Kay kung magamit pangumog iodized, ang iodized is pino kayo, dayon madaghan niyo siya og tako, so mao nang muparat jud siya. Or mas better nga nakakilo or nakatimbang ang inyong asin nga inyong gamiton ug ang inyong bulinaw. Ug dapat ang inyong luya ug ang ahos guys dapat naka-measure sad na siya kay para mabalance ang timplada sa tuang ginamos. Ug anyway guys, comment down below guys kung gusto mo nga magbuhat ta ginamos nga nakakilo ang ato ang asin ug ang ato ang bulinaw. Kay kung magbuhat man gugog ginamos guys nga para panghatag nako is nagkilo jud ko sa ako ang asin ug sa ako ang bulinaw kay para masakto ang timplada. Unang comment down below guys kay para ato buhatan og video para pod ma-share sad nako sa inyo kung unsaon pagbuhat ang ginamos nga nakakilo ang asin ug ang bulinaw. Ug mao din ni next nga buhaton ako ang ginamos guys, so pino ka istanan nga isda. Dayon ang pagbuhat ani is sinabadura, so 1 week pwede na nimo makaon. Ug diri na dayta nahuman guys, ug maorasan na ako i-share sa inyo for today's video. And please guys, don't forget to follow me. Bye oy.